katapusan, mahanaw ang tanan, bisan kalibutan, mahanaw sa lamang ang magpabiling pulong mo, dili mausa ang saan mo, nga ako dadpon sa trono mo. Ang pulong mo kahayag ko, sa pulong mo nalikon ko, sa pulong mo nabago ko, ang pulong mo kinabuhi ko. Labaw sa tanang butang, ang pulong mo gamhana, nagtudlo sa tanan, katawhan mo iandam. Bayan pa ang Biblia, kumpleto na, nga akong buhing giyan. Ang pulong mo kahayag ko, sa pulong mo nalikon ko, sa pulong mo nabago ko, ang pulong mo kinabuhi ko. Huwag makalabang kanin mo, Jesus, huwag makatupong sa ngalan mo, Diyos, kay ang pulong mo kinabuhi ko. Huwag makalabaw kanin mo, Jesus, huwag makatupong sa ngalan mo, Diyos, kay ang pulong mo kinabuhi ko. Kay ang pulong mo kinabuhi ko. Bisan asa ako makaabot, bisan asa ako padulong ang balaan, ug gamhanan mong pangalan kanunay gaupan, kanunay nagtagbos panginahanglan. Sa pangalan mo, Jesus, kumplito sa tanan.
kalawasan kadaogan, diha kanimo gahika, walay makulang ka namo, basta't ang ngalan mo sandigan. O Jesus, bayawon ko ang ngalan mo. Ang kalipay kadasig ug katagbawa, naalang kanimo, namo makaplagan ang pagtuo. Kung mao paglaom ko, gikan kini kanimo, pagdaig pasalamat alang-lang kanimo. Sa pangalan mo, Jesus, kumpleto sa tanan, kaluwasan kadaogan, diha kanimo gagikan, walay makulang ka namo, basta't ang ngalan mo sandigan. O Jesus, bayawon ko ang ngalan mo. Sa pangalan mo, Jesus, kumpleto sa tanan, kaluwasan kadaogan, diha kanimo gagikan, walay makulang ka namo, basta't ang ngalan mo sandigan. O Jesus, bayawon ko ang ngalan mo. O Jesus, bayawon ko ang ngalan mo. Amahan na mga Diyos nga makagagahong, niya kami amahan aron sa pasalamat kanimo. Niya no sab kami nagkahiusa sa pagduol kanimo amahan. Sa pangalan ni Ginoong Hesus nga among mangluluwas, sa balaang espiritu nga imong ipadala alang sa matag-usa namo kakinabuhi, di nagdumala ug naghari sa matag-usa. Amahan, salamat sa walay hunong nimong paglig-on o pagbantay, pagdasig, paghatag na kusog sa pagpadayon sa pag-alagad kanimo. Niya nasab kami amahan aron sa paghatod sa mga pagdayon, sa pagpasinog sa imong buhi ngalan, sa imong pag-atiman sa tanan nga midangob kanimo. Wala nimo pakyasa o Dios ang among mga hangyo. Padayon nimong gitipigan ang among kasing-kasing. Padayon nimong giamuma ang among gikinhanglan. Padayon nimong gipatilinghugan ang mga mulo sa matag usa sa imong makatawhan nga nagkinahanglan kanimo. Padayon nimong gipabati ang imong presensya nga naghatag kanamo kalipay, kalinaw sa pagpadayon sa pagunit sa imong mga saad. Niya usab kami amahan aron sa pagpaminaw kanimo. Niya napod mi amahan aron sa pagpamati sa imong mga mensahe, pagdawat sa imong mga pamaagi, pagkat-on sa mga buluhaton nga imo nang giandam alang kanamo. Salamat o Dios sa imo na usab nga pagpanalangin kanamo sa ako karong mga kaigsuonan nga naa karon silang Pinoy-anan, naa karon sa ilahang dapit, naa man karon sa ilang pamilya ug trabahoan, nga nakigduyog, nakiguban sa mong pagdahig pagpasalamat kanimo. Akong gipangayo kanimo ni ining takna nga imo silang panalanginan sama sa imong pagpanalangin sa imong mga alagad kaniadto, nga nagihimo nimong matinud-anon ang tikang sa matag usa nga aming tuo kanimo. Pinagi si imong mga pulong kanunay mo kaming gilimpyuhan. Padayon mo kaming giandam nga mahimong takos sa mga panalangin nga imong gisaad, samtang nagpuyo pa kami sa kalibutan nga naghulat sa pagbalik sa among Ginoo. Salamat amahan nga inintak na makigsulti ka kanamo through the Holy Spirit sa mga pulong usab nga among madunggan.
ligo na kami. Amahan Dios nga makagagahom. Niya kami o Dios, kay nanginahanglan gid kami sa imo mga pulong. Kay ang among kinabuhi, kanunay nag-agad o kanunay naghulat sa imuhang mga mensahe. Kay ang imong mga pulong, among kinabuhi. Ang imong mensahe, mo'y among kadaugan, o ang imong mga pamaagi, mao'y among kalampusan. Salamat o Dios sa imong pagkiksulti kanamo karon through the Holy Spirit, pinaagi sa pulong nga imong gibilin kanamo. In Jesus name, amen o amen. Maayong gabi, maayong pagpaminaw. Welcome sa itong programa, Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Kuyog nato mga kaigsunan, ang ato ang mga kaigsunan nga nagsunod sa ato nga programa. Pinaagi sa ato ang FM station 101.3 nga nanuka diri sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, sakop sa lungsod sa Malabuyog. Maayong gabi, maayong pagpanihapon sa tanan. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin kanato sa atong panag-uban dinhi sa programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Maayong gabi, maayong pagpanihapon sa tanan. Kanunay na akong gidasig ang matag-usa nga ato ning i-share kining ato nga programa sa tagsatagsa nato ka mga kaila, mga higala, amigo, amiga og sa atong pamilya. Ang ato rong hisgutan mga kaigsunan, kinsa ang dili biyaan sa Dios. Ang pulong nga ato karong madunggan maghisgot ni sa kasiguruhan diha sa pag-atiman sa Ginoo. Maayong gabi, may pagiguban sa tanang mga listener sa atong FM station 101.3. Good evening. Kumusta mo niining kagabhion? Maayong gabi ni Rizal ni GPC Santiago. Good evening pastor sa tanang nagsunod sa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Maayong pagiguban ni Kobe Jan Sermona. Matod pa din good evening pastor. Salamat sa Ginoo nga nakapadasig sa pulong sa Ginoo. Sa amon tanan, salamat sa kinabuhi mo pastor. God bless you. More watching from Himamaylan City, Negros Occidental. Maayong gabi, maayong pagiguban ni Renz B. Ayuban. Matod pa maayong gabi pastor og sa imong pamilya. Maayong gabi pod sa akong pamilya diha sa Tabok Hindang Leyte, gikan sa Silang Cavite. Request kog kanta Ikaw Ang Kusog. Maayong gabi ninyo diha og sa imong mga kauban diha. Ang Dios padayon magpanalangin. Salamat ta sa atong buhi nga Dios sa ihang pag-uban kaninyo o pag-atiman sa tanan ninyong gikinahanglan. Awit makalangit, Ikaw Ang Kusog. Diri la sa itong programa, Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Maayong gabi ni Rizal. Maayong gabi ninyo diha Sister Rizal. Mimi Dalio, good evening pastor watching from Davao City. Dunay nangutanan nako mga kaigsunan pastor, unsa may mga pamaagi aron ang ako ang paghalad or paghatag mamunga, unsa may mga pamaagi. Daghan kay mga pamaagi mga kaigsunan nga gibilin diha sa Biblia. Daghan kay mga pamaagi. Pero una gyud nga pamaagi mga kaigsunan, kinahanglan ka antigo kang kanabitawng mupugas. Kanang pulong nga antigo kang mupugas, una sa tanan kantigo kang mutan-aw og yuta, kantigo kang mutan-aw og pugsan.
aron dili masayang ang imong binhi. Kung ang usa ka mag-uuma mga kaigsunan, dili lang ang binhi mo ay masayang kundi ang gasto, ang sakripisyo, ang hago, panahon, mausik yun ang tanan, dili lang ang binhi. Kung dili ka kaantigong mutan-aw sa yuta, ang usa ka mag-uuma mga kaigsunan, sorbihon usa niya ang yuta, tan-awon sa niya kung unsay tanom nga pwede nga mabuhi, kung unsa ang tanom nga pwede nga kana bitang mapuslan. Dunay mga yuta mga kaigsunan nga dili gyud pwedeng matamnan. Gani dunay mga yuta nga mismo ang kahoy dili kayo makatubo, dili makaayo makadagko. Dunay mga yuta gyud nga o dapit mga lugar nga bisan gani ang kahoy dili makadako. Alabi na gyud sa yuta nga pagawpaon, unya yuta nga mabaw dapit nga mabaw og yuta, unya doon na po yung mga yuta mga kaigsunan nga hagkuton. Pero kung ikaw nga mag-uuma, kantigo kang mutan-aw og yuta, imo gyud nang susihon mga kaigsunan kung unsa ang tanom nga pwede nimo nga ipugas, itanom. Para ang imuhang gasto kay simpre pag kung imong tan-awon mga kaigsunan, dili biya gyud ka kapugas kung wala nimo hawani. Unya kung maghawan kag dako-dako, kinahanglan magsuhol gyud ka, magpatrabaho ka. Unya inig nanay agi, nanay limpyo, maghulat na pugas ulan. So kinahanglan inana sab ang imuhang buhaton sa dihang mo pugas ka or mo kanang muhalad ka. Imo gyud ang ilailahon ang simbahan, imong ilailahon ang kasing-kasing sa tao nga imuhang halaran. Actually ang Ginoo mamoy ang Ginoo gi atong gihalaran, pero kung imong tan-awon diha sa Biblia, pagbuot sa Dios nga ang tao mooy modawat sa halad, sumala sa gisugilon sa Dios nga gitugyan o gihatag sa Dios ang iya sa Dios. Mao na nga ang usa sa pinaka tubag yun, ilailaha ang yuta nga imuhang pugsan. Ilailaha ang yuta, kinahanglan kandigo kang muila sa yuta para ibles sa Ginoo ang imuhang pagkugi, ibles sa Ginoo ang imong halad. Unya ikaduha nga gikinahanglan pagpaubos, ayaw ikumpara ang imong paghatag sa uban pod nga naghatag. Ayaw ikumpara, mas maayo gani ang giingon sa Biblia, dili nimo ipangnugilon, dili nimo ibandilyo, dili nimo pahibalon mga kaigsunan or ipahibalo. Maunay mga mensahe nga gikinahanglang buhaton aron ang atong paghalad o pagsakripisyo mamunga gayud na. Di gyud na mapakyas, mamunga gyud na. Maunay pinaka tubag sa pangutana kung unsay buhaton aron kanang paghalad o pag-abag, i-bless sa Ginoo. Maayong nga buntag, maayong gabi no, may buntag naman, maayong gabi, maayong nga pakiguban ni New Edgar Sumampong ug ni Marcos Monticelio. Maayong gabi di ay ni Mars Mohilio watching from Sagay. Maayong gabi, maayong pakiguban. Si Marcos Monticelio request diri nga awit makalangit na saan na kaya ako. Okay, ako aning tagaan og pagtagad nasaan na kaya ako. Diri lang sa to nga programa nato madunggan ang mga awit nga inyohang i-request. Nasaan na kaya ako? Maayong gabi ni Joy Matuog, maayong gabi Pastor Watching kan Sumandig La Libertad. Kumusta mo? Salamat kaayo Sister Joy. Okay ra gyud mi diri. Kamo diha kumusta og ipangumusta ko ni Brother Ray. Kumusta mo diha Joy? Ako nagtuo nga ang Dios magauban og magalig-on kanunay diha sa inyong pag-alagad kaniya. Samtang doon na pa'y panahon, padayon ta. Ipaabot uni ang akong pangumusta ni Pastor Albert Garces.
sa tanan tong mga kaila nga mga pastor diha. Si Leticia Mondihar, maayong gabi. Si Albert Ingi, maayong gabi pastor, makadungog na sad mi sa pulong sa Ginoo. Permi gyud mi maminaw pastor, mabless gyud mi sa pulong sa Ginoo. From Albert Ingi, Barakatan, Turil, Davao City. Dalaygon ang Dios. Maayong gabi ni Sandra Sabio Zelva. Pastor, request kog kanta katapusang dihog. Sige, ako ani nga pangitaon diri. Hindi alam kung paano ang mamuhay ng tahimik. Doon ay mga panahon mga kigsunan nga ato nang masinatian ang mensay sa awit nga. Doon ay mga panahon nga una pagbati dili na to masabtan, pero atong hinumduman ang Ginoo wala mobiya nato, wala malimot nato. Ug mao ni ato arong hisgutan kung kinsa ang dili biyaan sa Ginoo. Kanang sure bitaw ta nga ang Dios kanunay nag-uban bisan asa ta. Si Janer de la Rosa Istante, maayong gabi po Pastor Gideon. Og Joy Matuog, matod pasalamat sa Ginoo. Okay ra jud may kaayo. Kumusta ang buluhaton diha? Sister Joy, kumusta inyong pagpangalaga diha? Si Marcos Montesilio, salamat Pastor, bless, God bless. Si Mars Mohilio, Kapisalan, request kog kupti ako. Higit sa isang tulad mo, ang pag-ibig mo kailanman di maglalaho. Kahit ako'y makasalanan, di mo ako pinabayaan. Inakay mo ako Patungo sa'yo. Salamat at inibig mo ang isang katulad mo. Sa masamang gawa, tinango mo ako. Binigyan mo ng pag-asa, buhay na dati walang saysay. Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Mayong gagabiin ni Rowell Lacson. Good evening po Pastor Gideon. Thanks for sharing the word of God. Pa-shout out po sa family Lacson. Request po prayer for my family salvation and good health and protection. Ang akong ikadasig nimo Brother Rowell Lacson, hatagig panahon, hatagig oras o panahon ang imong pamilya. Ipaabot ngadto kanila ang mensahe sa Dios. Dasiga sila sa pagbasa sa Biblia. Kay moabot ang pagtuo ug maabli alang kanila ang kaluwasan nga giandam sa Ginoo. Si Rachel, good evening Sister Rachel. Si Albert Ingi, Pastor, unsay pamaagi para masabtan ang pulong sa Ginoo? Daghan nga mga pamaagi aron masabtan nimo ang pulong sa Dios. Una sa tanan, ayaw kalimti ang pinakaimportanteng pamaagi sa dili pa nimo basahon ang Biblia. Kinahanglan mo ampo gyud ka sa Ginoo. Nya siguruha nga wala ka gitipigang sala. Siguruha nga wala ka magpuyo sa sala. Kay kung nagpuyo manggog ka sala, ang balang espiritu dili lang kay dili kaayo mulid, dili makapamuhat sa imuon yang pagbasa sa pulong sa Ginoo. Muna nga ang advice gyud kung mubasa kag Biblia una sa tanan, siguruha nga naa ka sa kana bitawng mahinulsulon gyud o nakahinulsul ka, gipasaylo na ang imong mga sala. Dayong sa dihang gidawat nimo si Ginoong Hesus og naa na gyud ka sa Ginoo, wala na ka magtipig og wala magtago og sala. Pangayoa ang giya sa Ginoo through the Holy Spirit samtang magbasa kag Biblia. Kay ang Dios ra gyud maoy muabli sa matag usa nato kahuna-huna sa pagdawat sa mga pulong nga diin atong nabasa.
dili ka maglisod sa pagsabot sa gipasabot sa Dios sa usa ka bersikulo, masabtan og imo gyung maangkon, madawat ang tukma gyung gipasabot sa Dios sa usa ka bersikulo. Kung mubasa kag Biblia nga limpyo ang imuhang kasing-kasing, limpyo ang imong hunahuna. Pero kung ang atong hunahuna dunay nagpahipi nga dautan, sala, atong kasing-kasing nagpuyo sa sala, mga kaigsunan, ang mohitabo gud mobasa tag Bible, mahimo na siyang sama sa gipakita sa kinaiya ni Satanas. Si Satanas kabalo siya sa pulong sa Dios, kabalo siya sa mensahe sa Dios sa Biblia. Gani gigamit niya ang pulong sa Dios sa pag-argue ni Jesus Christ. Lamang ang kalahian sa kahimtang ni Satanas, naa ang iyahang kana bitawng nagpuyo kaniya ang sala. Gani kung imong lantawon ang Biblia, siya ang amahan sa tanang makasasala. Naa niya ang sala, ang pagkagarboso, ang pagkamapahitason. Muna nga kung mubasa kag Biblia nga wala ka makalingkawa sa sala, mahitabo nga mubarog ka sa dili mao nga mensahe gamit ang pulong sa Dios. Mao bitaw nang kabantay mo, daghan kayo mga tao nga nagbasag Biblia pero ang kinaiya og batasan layo kayo sa gitudlo sa Biblia. Pero naa sila'y kahibalo. Mao bitaw nang naay mga tao nga nagdebate, naay mga tao nga nagkakontra ang ilang prinsipyo tungod kay lahi-lahi ang ilahang kahimtang sa dihang nagbasa silag Biblia. Una nga kung mubasa kag Biblia, kinahanglan nga gibiyaan nimo ang tanang sala. Kinahanglan kana bitawng wala kay sala nga gitipigan. Sa una-una, pinulungan, binuhatan, tinguha. Kinahanglan ang ato ang kasing-kasing una-una nakasintro sa mga butang nga gisaan sa Dios, mga butang espirituhanon. O kinahanglan mo tuog yun ta nga ikaw ug ako gilimpyuhan na ta, gipasaylo na ta sa dihang moduol ta sa amahan pinaagi ni Jesus Christ. Unya dili na gyud mo buhat pagsala. So munay mga pamaagi aron masabtan nimo ang pulong sa Dios. Ayaw pagtipig og sala. Pinakamubo nga tubag, ayaw pagtipig og sala. Salome Mascarinas, BE Pastor og sa tibok pamilya, sa mga nagsunod sa bulawanong tulumanon, request ko ikaw ang kusog. Murag ako na tong napatukar. Si Florita Ikat, maayong gabi og ni Evelyn Calito Abilito, maayong gabi ni Evelyn. Ni Janer de la Rosa, yes, amen. Si Lia Jean Tahan Langit, kumusta man ka diha, Sister Lia Jean? Salamat sa Ginoo nga nagatiman ang Dios ninyo diha. Si Rosana Poli Magumway, good evening Pastor, watching from Tampakan, South Cotabato. Mayong gabi ni Gina Kamahalan, Sister Gina, kumusta mo diha, Sister Jean? Si Kylie Jan, maayong gabi maayong pakiguban. Maayong pakiguban, maayong pagpaminaw ni Pastor Carmen Mahilong Bantigi nga nanuka diha sa Sudlon 2, Cebu City. Dunay nagchat mga kaigsunan og nagmessage nga nag-ingon unsaon nako pagsunod ni Jesus Christ sa hingpit nga pamaagi.
Ang nindot kaing pangutana mga kaigsunan kung unsaon nato pagsunod o unsaon niya pagsunod ni Jesus Christ. Nindot kay na siya nga pangutana mga kaigsunan, nagpakita na sa kanang langit nung tinguha, espirituhanong mga tinguha. Nindot na kay siya nga pangutana unsaon nako pagsunod ni Jesus. Ang pagsunod ni Jesus mga kaigsunan ko sa Ginoo, nagsugod yun na sa pagtuo. Importante yun ang tao mga kaigsunan mutuog yun ni Jesus Christ. Mao yun na importante. Unya ang tao nga mituo mga kaigsunan naghisgot na sa nagpakita na nga mubuhat yun na sa mga buhat nga gihisgutan o gisugo sa atong Ginoo. Ang pagtuo atong hinumduman gyud nga gikan na sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. Aron ang imong pagtuo malig-on sa ingon hingpit ang imuhang pagsunod ni Jesus Christ. Ayaw sambugi o saguli ang imong pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Kung maminaw ka sa pulong sa Dios, pulong ra gyud sa Ginoo mo'y paminawa. Usa sa mga bantayanan nimo sa pagpaminaw nimo sa pulong sa Ginoo, kana bitang siguruha nga ang Biblia ra gyud imong gibasa. O kung doon na may mga wali nga imong gipatalinghogan, siguruha nga gikan gyud nas Biblia. Unya bantay lang pagpaminaw sa mga kana bitang mga prediction o sa mga pagpanagna. Bantay na siya. O kaha kanang mga propesiya. Likay ang pagpaminaw mahitungod sa mga propesiya. Kay kung imong lantawon sa panahon ni Jesus Christ, nagpasidaan na ang atong Ginoo nga manungha ang mga mini nga mga propeta, maghimog milagros sa iyang ngalan, magsangyaw sa iyang mga pulong. Pero giklaro gyud sa Biblia diha sa Hebreo kapitulo 1 nga kaniadto yes ang Ginoo, ang Dios Amahan, makigsulti siya sa mga katawhan pinaagi sa mga propeta. Gamito niya ang mga propeta aron mahatod madunggan sa mga katawhan ang iyang mga mensahe. Pero niining katapusang mga adlaw gikan ni Hesus hangtod sa pagbalik ni Hesus, ang Dios makigsulti kanato pinaagi ni Jesus Christ. Dili pinaagi sa mga propeta. Kung doon na may mga propeta nga mahimugso sa panahon nga ibubo sa Dios ang balang espiritu, kay maumanay gipanagna ni propeta Joel ug maupunay giwali ni Apostol Pedro diha sa buhat 2 ug maupunay gisugilo ni Apostol Pablo nga usas mga importante sa iglesia kana bitawng naay makadawat sa mga propesiya nga dili pud sukwahay sa Biblia. Mao na nga kung imong lantawon kung dunay mga propeta nga gisgutan sa Biblia kanang makakitag mga panan-aon, makakitag mga vision, dili na layo sa imong pamilya, dili na layo sa imuhang lugar, o dili na layo sa imong nasod. Kaya ang gipakita sa Biblia nga inigbubo na sa Dios sa balang espiritu, ang imong mga anak mismo makakitag mga panan-aon. Ang mga hamtong, mga idaran, makakitag mga magdamgog, mga damgo. Ang atong mga anak, ang babaeng lalaki, magsultis mga mensahe sa Dios. Maunay mga ilhanan nga giklaro gyud na sa Biblia nga maunay matuman. So muna ang tinuod gyud nga gipakita sa Ginoo. Pero kung dunay mga propeta nga muingon nga ang Dios miingon nako, ang Dios ang balang espiritu may migsulti nato, mingsulti nako, ang buot ipasabot ana mga kaigsuonan ko sa Ginoo, siya ra ang dunay balang espiritu. Pero dili na mao'y gipakita sa Biblia. Ikaw ug ako dunay balang espiritu. Ang imong mga anak nakadawat usab sa balang espiritu. Ang giklaro sa Biblia, ang managna og ang makakita og mga panan-aon naa sa imong Pinoy-anan. Mao na nga ang pagsunod ni Jesus Christ mga kaigsunan magsugod na sa pagtuo. Unya aron mahingpit ang imong pagtuo sa ingon mahingpit ang imong pagsunod ni Jesus Christ,
basa ra gyud Biblia og pagpatudlo ni ini. Nya sa diha nga mutuo ka ni Jesus Christ, mudawat ka ni Jesus Christ. Ang unsa may requirements aron makapadayon ka sa pagsunod buhata. Unsa may mga requirements nga gibili ni Jesus Christ. Diha sa Mateo kapitulo 16:24, Lucas 9:23 hangtod sa unahan, si Jesus miingon, ang buot nga mahimo na kong tinun-an, kinahanglan magdumili sa iyang kaugalingon. Magpas-an sa iyang cross taga-adlaw ug mosunod kanako. So mo nay requirements aron hingpit ka nga makasunod ni Jesus Christ. Did-an nimo ang imong kaugalingon kay ang tinuod kitang mga magtotoo dunay duha gyud ka klaseng kinaiya gyud nato. Si Apostol Pablo ming hanay niini. Ikaw nga ming dawat ni Jesus Christ ug nakadawat sa balang espiritu, dunay duha ka klase nga nagpuyo sa tao. Nagpuyo nako, nagpuyo nimo. Kanang gitawag tawhanong kinaiya ug langitnong kinaiya, espirituhanong kinaiya. Kaning duha ka kinaiya nga naa nato tagsa-tagsa nato ka kinabuhi, kinahanglan ka antigo kang mudumala ani or kinahanglan ka antigo kang mupili ani. Kinahanglan dili sad nimo buhaton off and on ang pagpili. Dili pwede nga imuhang gipili karon ang balang espiritu. Nya ugma ang balang ang imo na pong kaugalingon. Dili pwede mga kaigsunan nga karon imuhang pilion ang balang espiritu o kaha ang balang espiritu mao impaharion nimo sa mataglag Domingo. Iniglones hangtod Sabado ang imuhang paharion imong kaugalingon. So dili na maoy gipakita sa Biblia. Sa panahon nga imo nang gipahari ang balang espiritu, pari agyud sa tanang sitwasyon. Buti pasabot bisan kung dunay mga pagsulay, dunay mga paglutos, dunay kana bitaw murag gipiit ka pag-ayo. Dihang panahon na ang imong gikinahanglan pag-ayo ang balang espiritu, dili ang imong kaugalingon. Gani ang gipakita ni Apostol Pablo, kinahanglan kitang nag-alagad sa Dios. Dili na kita ang nabuhi. Patay na ang ato ang tawhanong kinaiya. Kung doon na ba'y mga tawhanong kinaiya nga imong makitaan sa imong kaugalingon, patya gyud na. Ingon si Apostol Pablo, busa patyan ninyo ang tawhanong kinaiya. Kay ang tawhanong kinaiya mga kaigsunan usamang kunas mobabag mismo sa imong pagsunod ni Jesus Christ. Una sa tanan ang tawhanong kinaiya naa kanunay ang pagduha-duha. Kung ang tao na ay pagduha-duha, number 1 na nga makahatag nimong kaluya. Number 1 na nga maoy mobabag sa imong pagsunod ni Jesus Christ. Sumuna nga kung musunod ka ni Jesus Christ, kinahanglan una sa tanan mingtikang gyud kas pagtuo. Unya sa imong pagtikang sa pagtuo, ayaw na og atras. Si Jesus miingon nga kinahanglan dili ka mulingi sa tuo, dili sad ka mo lingi sa wala. Kinahanglan tutok ta diha ni Kristo Jesus. Buti pasabot ang atong sundon ug atong ikinabuhi nga mga mensahe, dili na mensahe sa kalibutan, kundi mensahe gyud sa Ginoo. Mao gyud nay pinaka-importante mga kaigsunan niya. Ayaw gyud kalimti ang pagbasag Biblia adlaw-adlaw. Ayaw tuguti nga sa usa ka semana kausara ka mobasa. Kinahanglan imong mansuhon imong kaugalingon, atong mansuhon atong kaugalingon. Disiplinahon mismo nato atong kaugalingon. Basa kag Bible, unya ayaw wad ang pagampo. Para makasunod gyud ka ni Jesus Christ, hatagig panahon ang imong kaugalingon sa pagbasa sa Biblia. Unya himo agyod ang pagampo, dayon nimong pagmata, inigmata nimo og dayon nimong katulog. Himo agyod ang pagampo adlaw-adlaw. Usa kana bitang kinabuhi, kumbaga lifestyle na siya. Nga mangayo kag tabang sa Dios, magpasalamat ka sa Dios. Mangayo kag panalipod og imong pangayoon nga bantayan ka sa Ginoo. Og sunod nga mga gikinahanglan aron makasunod gyud ka ni Jesus Christ. Moapil gyud ka sa kalihukan sa simbahan. Muatin ka dili lang sa panimbahon kundi dili sa tanang mga buluhaton diha sa simbahan. Diha sa Hebreo kapitulo 10 20 o 25 dunay dasig diha nga dili nato gyud undangan ang panagtigom
sa masagibuhat sa uban. Labi na niining katapusang mga adlaw nga nakadungog na tang hapit na siya mobalik. So ang kinabuhi gyud nga makasunod ni Jesus Christ una sa tanan na akay kanang kinaiya na nimo ang pagkamainampuon. Kinaiya na nimo ang pagbasag Biblia. Unya walay naghari sa imuhang hunahon nagkasing-kasing, walay laing gipangita nimo kundili ang presensya sa Balang Espiritu. Nya ipadayon ang pagtuman sa sugo sa Dios. O pabilin diha sa yuta nga diin makapamunga ka. Buti pasabot pabilin sa mga buluhaton o simbahan nga diin nabag-o ka, nausab ka. Ayaw na palingla. Ayaw na pagpalingla sa mga kanang pangpaingganyo, mga komersyal sa ubang mga simbahan nga dili ka mahimong kana bitawng aktibo. Importante kung asa ka gitawag sa Ginoo, diha ka mo padayon. Pero kung dunay mga simbahan nga mura og dili na nimo takdo diha sa gitudlo sa Biblia, pangitag simbahan nga Biblia ang gisunod, dili ang prinsipyo sa tao. So mo na mga gikinahanglan aron makasunod ka sa atong Ginoong Hesus. Si Albert Ingi mayong gabi si Gina Kamahalan, okay lang pastor na apako sa Manila. Okay. Dili pa ingon si Bilinario ingon siya dili pa gyud advisable pastor nga pabasahon og Bible ang tao nga naa pa sa kasalanan o wala pa na kahinulsol sa sala. So dili pa ba kuno advisable ang tao nga naa pa sa sala o niya nagkinabuhi pa wala pa kahinulsol. Actually, ang tao nga wala pa kahinulsol mga kaigsunan, dili po gyud na mubasag Biblia. Dili na siya mubasag Biblia. Gani ang tinuod nga tao nga wala gyud kahinulsol, kuha na siya kanang ma-feel niya ang kahadlok o kakulba kung mogunit na sa Biblia. Pero depende lang po na sa kanabitang na-immune na sa pagbuhat og sala. Labi na kung like example sa mga kanabitang sa kinabuhi o kahimtang ni Satanas. Kung imong lang taon, doon na pa sila gipitipigan nga mga mensahe. Pero mao na usa sa akong nakita manggod nganong dili siya pwede nga kanabitang magpadayon ka sa pagbasa while nagsigira po kang pagpakasala. Kay usa manggod nga akong nakita manggod dili man tuod na biblikal, no, wala di man nato makit-an sa Biblia nga bawal o dili advisable ang usa ka makasasala nga mobasag Biblia. Sa akong nakita mao ni, I hope mausad ni inyong nakita. Kon ang usa man gud ka makasasala mubasa sa Biblia, ang balaang espiritu dili man gud makapamuhat niya. Atong hinumduman ang makapasabot nato, ang makapakabig nato ang balang espiritu. Atong hinumduman nga si Jesus miingon nga ang trabaho sa balang espiritu mao ang pagtudlo o pagpahinumdum sa mga pulong nga gisulti ni Jesus. Ang balang espiritu mga kisunan, kung imong lantawon, dili gyud na mupuyo pod sa kasing-kasing nga naulipon sa sala. Mao bitaw nang kitang mga Kristohanon, naana nato ang balang espiritu, magmatngon ta og likayan nato kining gitawag kasuko. Si Apostol Pablo miingon nga ayaw ninyo pasuba ang balang espiritu kay dili kini makaatabang kaninyo. So diha giklaro nga dili maka lihok o dili maka pamuhat ang balang espiritu kung kita mismo ang nagpailalom sa sala.
Sumahimong kawang ang ato ang pagbasag Biblia, unya sige ra pug kag tipig sa sala. Ang pinaka-advisable gyud sa akong nakita, biyae gyud ang sala. Ipadayon ang pagbasag Biblia. Pero wala pon magpasabot mga kaigsunan nga kung naa pa kay sala, nagpuyo pa ka sa sala, wala kay katungod sa pagbasag Biblia. Ang akong nakita mo ni, lisod kaayo nga ma-immune ang usa ka tawo sa pagbuhat og sa sala, nagdala-dala kag Biblia. Ang mahitabo ana mga kaigsunan, moabot ang panahon nga mas maoki sa iyang kinabuhi ang pagsangyaw while nagtipig sa sala. Unya mo na'y nakita ni Jesus, mahimo siyang hipokrito. Og ang tao nga hipokrito, mao na'y kana bitang gikasuk-an o gikalagutan sa atong Ginoo. Suko kayo ang atong Ginoo sa mga taong hipokrito. Mao na nga kung moingon ta nga insakto nga advice, mga igsuon, kung mutuon kag Biblia, paningkamuti ang pagbiya sa sala. Ayaw sa hatagig panahon. Paduol ka nunay sa Ginoo, kay gipasaylo na ka. Salamat kayo sa inyong hanga sa inyong hanga mensahe nga gipaabot dire. Niya ako pag yung basahon ang uban matud pa dire, no? Pwede request og makalangit kung napay time gipili mo ako, Pastor Carmen. Sige, pero ako lang sa ning hisgutan ang uban nga mga mensahe nga nabot dire. Si Amsis, maayong gabi. Dalaygon ang Ginoo sa tanang panahon watching from Bukidnon. Salamat kayo sa pag-share. Ya, doon na pa'y mga mensahe dire nga wala na ako mabasa. Pwede ra ninyo nga ibalik dire pag-send. Ingon dire ang Holy Spirit dili mo puyo sa kasing-kasing nga dili mahinulsulon. Bihay ang sala dayon basa og Bible o kinabuhi ang iyahang pulong. Kinabuhi ang iyang pulong sa dihang nga paagi panalanginan ta sa Ginoo sa tanang aspeto sa atong kinabuhi. Nindot kayo ang mensahe sa atong Ginoo si Rose Basin. So mao gyud nay hanay nga kinabuhi. Kay kung mubasa kag Biblia sige ra po ka og puyo sa sala, hinumdumi, mas ikaw mo'y gitagaan biag authority sa pagdumala sa imong kagalingon. So may tabuan na, murag ikaw mo'y sakto, o pili-pilion na lang nimo ng bersikulo nga murag mo dapig nimo. Muna'y nahitabo sa uban nga mga magtotoo, nga hangtod karon wala pagyapon makalingkawas sa sala. Sa ilang pagsabot, ang Ginoo mapasayloon, ang kaluwasan grasya, ang kaluwasan dili na wala na magkinahanglan og maayong buhat, ang kaluwasan mga kaigsunan dili na ingon nga bunga sa atong pagpaningkamot. Maunay kasagaran nga mga wali sa mga tao nga kanunay nagtipig og sala. Kung ang tao nagtipig mga kaigsunan og kanang immoralidad, kanunay nang magwali sa kinabuhi ni Solomon, kinabuhi ni David. Pero maghisgot tas mga pagtulon ani Jesus, labi na gyud sa panagbulag, dili kay na nila masangyaw. Kay ang ilang konsensya mura man og mo kuan nila, kanang musamok nila. Mao na nga imong bantayan ang mga wali, imong bantayan ang mga kahimtang hitsura sa mga mensahe sa mga magwawali. Kanya imog yung basahon sa Biblia ang mga wali. Karon sa atong panag-uban mga kaigsunan, ang ato rong hisgutan, kinsa ang dili biyaan sa Dios? Kinsa ang dili talikdan sa Dios? Unsaon aron atimanon ta sa Ginoo? Maunay ato rong hisgutan sa atong panag-uban. Kinsa ang dili biyaan, dili talikdan sa atong Ginoo. Maunay ato rong hisgutan mga kaigsunan. Aduna ko'y basahon nga mga bersikulo usa niini kaning naa sa New Testament.
sa sulat ni Apostol Santiago. Kini si Apostol Santiago, mga kaigsunan, ang iyang mga mensahe diretso gyud ni sa mga Kristohanon. Kining mensahe ni Apostol Santiago sa dihang gilid sa sabalang espiritu, ang mensahe sa libro sa Santiago nakadiretso gyud ni sa mga Kristohanon. Dinhi dunay mga pagdasig, imong makit-an dinha dunay mga pagdasig mahitungod sa pagtuo. Unya kining pagtuo o kining kaalam, iya po nang gihisgutan diha. Ya, siguro dunay mga tao nga mangutana nga unsa may kalahian sa kaalam o kalahian sa pagtuo, o kalahian sa kaalam o kalahian sa kahibalo. Kining kaalam o kining kahibalo, kung imo na siyang tun-an, di na siya pwedeng magbulag. Ang tao nga naay kaalam, kinahanglan tipigan niya ang kahibalo. Nagyo na siya kahibalo. Pero lahi pod ang tao nga naay kahibalo, kulang siya og kaalam. Ang kaalam og kahibalo, sa ako nang gikaingon, dili na siya pwedeng magbulag. Pero dunay nindot ka pangutana. Duna ba'y laing klase nga kaalam? Ang gisulti diha sa libro ni Apostol Pablo, si Apostol Santiago, diha si Apostol Santiago maoy nagpisa-pisa ana. Dunay duha ka klaseng kaalam. Kaalam nga kalibutanon, kaalam nga langitnon. Unya mailhan nimo ang kaalam nga langitnon ug ang kaalam nga kalibutanon sa kinaiya og kanang binuhatan. Mao nay gidiscuss ni Apostol Santiago. Unya gitagaan pod og pagtaga ni Santiago kanang kahimtang sa mga kabos ug kahimtang pod sa mga dato. Unya especially sa mga tentasyon, sa mga pagsulay. Og gihatagan pagyud og pagtaga ni Apostol Santiago kanang mga kalahian sa buhat o kalahian sa pagtuo. Ang tao pwede siyang mutuo nga way buhat. Pwede po siyang mutuo nga nay buhat. Pero ang giila sa Dios nga tinuod nga nagtuo kaniya katong nagtuo nga naay buhat. Nagtuo ka, mingbuhat ka. Dili ka igo ra kang mintuo pero wala nimo buhata. Ang resulta ana mga kigsunan, walay epekto ang imong pagtuo. Pero kung doon na kay pagtuo, iunya imong gibuhat ang pulo nga imong gituohan, doon na gyud resulta. Ug mo nay tinuod og buhi nga pagtuo nga gidiscuss ni Apostol Pablo. Gidiscuss ni Apostol Santiago. Gitagaan pod ni Apostol Santiago og diskusyon mahitungod sa atong dila. Unya ang atorong hisgutan mga kaigsunan kining naa sa Santiago kapitulo 4 og bersikulo 6. Ingon din mga kaigsunan, apan ang grasya nga gihatag sa Dios daghan pa, sumala sa giingon sa kasulatan. Kaaway sa Dios ang mga mapahitason, apan maghatag siya grasya sa mga mapaubsanon. So diha giklaro mga kaigsunan kana bitang mubo nga mensahe. Pero kung imong tan-aon, daghan kay kang makatunan sa imuhang pagsusi niini. Diha giklaro nga kontra sa Dios ang mga mapahitason. Apan muhatag sa grasya, pabor, panalangin sa mga taong mapaubsanon. So diha giklaro mga kigsunan ang dili biyaan sa Dios katug yung mga taong mapaubsanon. Ari kuno ta sa mga mensahe sa ubang apostoles like ni Pedro. Diha sa Pedro kapitulo 5 bersikulo 6. So atong gibasa ganina Santiago kapitulo 4:6. Unang Pedro kapitulo 5 bersikulo 6 nag-ingon dinhi. Busa pagpailalom kamo sa gahom sa Dios
aron motuboy siya kaninyo sa panahon nga iyang kitakda. So dinhi giklaro mga kaigsunan nga pagpailalom kamo sa gahom sa Dios. Kanang pulong pagpailalom sa gahom kinahanglan under ta kanunay sa mensahe sa Dios. Buti pasabot kanang gahom sa Dios mao ang iyang mensahe. Sa Roma Kapitulo 1:16 ang maayong balita mao kini ang gahom sa Dios. Ang pulong pagpailalom nagsunod ta sa mensahe sa Dios. Ang mensahe sa Dios usa nga atong nadunggan naghisgot ni sa duha ka klaseng kinaiya sa tao, kanang pagkamapaytason o ang pagkamapawsanon, kanang garboso o kanang dili garboso. So diha giklaro mga kaigsunan ko sa Ginoo nga ang talikdan sa Dios, biyaan sa Dios katug yung mga tao nga mapaytason, garbo. So ato sang tan-awon mga kaigsunan, unsay kasagaran nga makapasigarbo sa tao? Unsay kasagaran mga kaigsunan nga makapahambugiro sa tao? Daghan kaayong mga makapahambugiro sa tao. Si Job nakabantay mga kaigsunan, ingon si Job nga ay lang ko og datuap basig mo taas ang ako ang mapahitason niya ko. Ay rapog ko kanang lisod-lisura or pobriha kaayo kay base og makalimot sad ko. So diha giklaro nga si Job admitar siya sa iyang kaugalingon nga usa sa mga makapagasigarbo sa tao kung kana bitawng mas labaw na ang iyang kahimtang kaysa uban. Pero wala magpasabot mga kaigsunan nga kuli kayo ang tao nga pauswagon para magpabilin siya mapabsanon. Wala na gipakita sa Biblia. Ang gipakita diha sa Biblia, gitudluan ta sa pagkinabuhi nga mapabsanon. Butang nga ato ning utingkayon sa tong kaugalingon kon nabansay ba nato atong kaugalingon sa pagkinabuhi mapabsanon? Mao ba nay ato ang gipaningkamutan? Mao ba nay atong gitinguha? Kay kon ato na siyang gitinguha mga kaigsunan, hinumdumi dili gid ka mapakyas ana. Labi na sa imuhang kana bitawng pagpaningkamot, wala nimo kalimti ang giya sa Dios. Naningkamot ka uban gyud sa giya sa Ginoo. Now atong hinumduman mga kaigsunan, ang kana bitawng pagkamapabsanon usahay makaton ni makakaton ang tao sa diha nga naasas mga pagantos. Dunay mga kinaiya sa tao nga mas mapaubsanon siya kung naasa sa mga pagantos. Pero kung mura bitaw hamugaway, muingon ta nga oy nadato, mawagtang ang iyahang pagkamapaubsanon. Ang tinuod mga igsuon, maghisgot ta og kanang kinaiyang mapaubsanon kasagaran, makit-an nimo sa taong nag-antos. Nya daghan kayo mga tao nga kana bitawng nag-antos sa pagpuyos kalibutan. Naay mga tao nga naay mga nag-antos tungod sa kalisod, doon na po'y uban nag-antos mga kaigsunan tungod sa kanang gitawag kawaladon. Doon ay mga taong nag-antos sa problema sa pamilya. Doon na po'y mga nag-antos tungod sa kanang kahadlok, kabalaka, kanang gitawag karog anxiety or gitawag depression. Ang uban mga kaigsunan nag-antos pod sa sala nga dili mabiyaan. Kadungog sa pulong sa Dios apan lisod ka imbiyaan. Ang giingon ni sa mga apostoles diha sa Hebreo, sala nga naghawid pag-ayo sa tao. Ang uban nag-antos sa kawalay hustisya, gikawan sa hustisya. Ang uban pod nag-antos sa kasing-kasing nga kanunay nasakitan. Pero kanang tanan mga kaigsunan, hinumdumi
bisan kon naa ka anak tanan, moingon tang naa ka anak tanan. Hinumduman nato kung naakas mga pag-antos karon, unya damor nimong nakatunan ang pagpaubos. Hinumdumin ni siya. Mao na nay time nga ipabati sa Dios iyang presensya. Mao na nay panahon nga kana bitawng pukawon ka, pahinumduman ka. Mabutang panahon nga madunggan nimo ang pagdasig sa Dios. Nga moingon ang Dios, nak, ayaw kalimti di arako. Ayaw kalimti ang Mateo 11:28. Kanang tanan nga mga gipang-antos sa tao, mga kaigsunan, tanang mga antusuno nato sa kalibutan, doon na gitawag sikrito nga pamaagi. Aron makalingkawas ka, ug sa dihang makalingkawas ka, magpabilin gyapon kang mapabsanon. Dunay sikrito ug dili na nimo mahibaw-an kanang gitawag sikrito nga pamaagi. Kung makalingkawas ka sa mga gipang-antos nimo, ang mahitabuan na dili gyapon ka makalingkawas sa pagkamapaytason. Nya hinumdumi pag mapaytason ka, ang Dios masuko. Kung unsa kataas ang imuhang paglupad, mausab ang imuhang gikusgon sa paghagbong. So kung imong tan-awon, balik gyapon ka sa wala. Munang kabantay mo nga dunay mga tao nga makaingon ka nga kwartahan naman ta to. Karon lupig pay mga taong way kwarta. Kumbaga, grabe na gyud pagkalisura. Ngano man, tungod kay wala sila makakita sa sikrito nga pamaagi, sa diha nga naa sila sa mga antosunon. Siguro sa imong kinabuhi daghan kayong mga gipang-antos. Nag-antos ka siguro sa kawaladon, na kay kabalaka sa imuhang kinabuhi, sa imong pamilya, sa imong trabaho, sa imong negosyo. Pero kanang tanan doon na siya'y katapusan. Sumala sa atong kanta nga lahutay lang. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan, kasakitan, doon na may utlanan, doon na si utlanan. Ya, di na pwede nga ang utlanan anak mo ay atong kamatayon. Samtang buhi pata, gisaaran gyud ta sa Ginoo nga katong mga kalisdanan doon na gyud ay katapusan. Unya ipasinati gyud sa Ginoo kana bitawng kadagaya. So ang sikreto anak mga kaigsunan, una, ang tabang sa Dios. Dili tabang sa tao, dili tabang sa trabaho, dili tabang sa imong agalon, kundi tabang yun sa Dios. Hinumdumi sa ato ang pagpangalagad ug pagpuyo sa kalibutan, wala tay laing gikinahanglan nga kusog. Ang kusog nga gikan sa Dios. Mao bitaw ng awit, ikaw ang kusog kanako. Kay usahay man gud ang tawo mga kaigsunan, makabaton ra siya kusog kaisog kung doon na sa mga kauban, labi na kung kauban niya inila, labi na kung kauban niya gikahadlokan sa tanan, mura po siya og madala po siya nga, uy, gikahadlokan po siya. Ang sikreto ra gyud mga kaigsunan para makalingkawas sa kalisod, nga magpabilin kang mapobsanon sa ingon kanunay nimong mabati ang presensya sa Dios, nga magdala og maghatag nimong katagbawan og kalipay kalinaw nga dili gikas kalibutan, ang tabang ra gyud sa Dios. Apan ang tabang sa Dios mga kaigsunan, timan giklaro sa ato ang gibasa diha sa Santiago kapitulo 4:6. Ang makasinati sa tabang sa Dios,
katurag yung tao nga dunay kasing-kasing nga mapaubsanon. Katurag yung tao nga dunay kasing-kasing nga mapaubsanon. Unya, ang kasing-kasing nato mga kigsunan kinahanglan matrin nato ni siya, mabansay nato ni sa pulong sa Ginoo. Kabantay mo nga dunay mga panahon nga murag pakalitan ka nga hamugaway, murag kalitan ka sa imong posisyon, murag bitaw ka nang o sige ka nang imong gipanangkamutan, dili ka mapakyas ana, kanang ihatag na sa Dios. Pero anang panahon na gisulayan ka, kung gibansay ba nimo ang imong kaugalingon sa pagkamapaubsanon. Hinumdumi pag mapaubsanon ka, naa nimo ang pulong pagkamatinud-anon. Dili gyud na siya pwedeng magbulag kanang pagkamapaubsanon, naagyod na'y pagkamatinud-anon sa imong pagpangalagad sa Dios. Di na siya pwedeng magbulag nga kung matinud-anon ka, mapaytason gyapon di ay. Di na siya pwede. Ang pulong mapaubsanon, kanunay ng kuyog sa pulong matinud-anon. Kung ang atong kasing-kasing magpabili ni siyang matinud-anon sa Dios, timan magpabili ni siyang mapaubsanon. So unsa may mga gikinahanglan aron magpabilin tang matinud-anon? Una sa tanan, time ni Lord. Timan gyud ni siya. Ang time nimo para sa Dios. Sa panahon nga i-bless ka, i-bless ang imong negosyo, i-bless ka sa imong trabaho, i-bless ka sa imong posisyon, murag i-upgrade ang imuhang posisyon, mutaas ang imong rangko, ayaw kalimti ang time ni Lord. Kay kung dili gyud nimo kalimtan ang time para ni Lord, dili mo bulag kanimo ang kinaiya nga paubsanon. Kay ang kinaiya sa pagkamapabsanon, bunga ni siya, kinaiya ni siya sa Dios. Kinaiya ni siya sa balang espiritu nga magpuyo sa ato ang kaugalingon. Bisag unsa ang ihatag sa Ginoo, timan ini siya, ayawad ang pagkamatinud-anon. Kay kung naa kay pagkamatinud-anon sa tanang panahon, matinud-anon ka sa time para ni Lord, matinud-anon ka sa adlaw nga para sa Ginoo, matinud-anon ka sa imuhang commitment sa Ginoo, imong pakigsaad sa Ginoo, ligilikayan gyud nimo ang sala. Pero kung magtipig na kagsala, batok sa Dios, batok sa imong kagalingon, batok sa imong pamilya, mga kaigsunan ko sa Ginoo, mawa ang imuhang pagkamapabsanon. Timan muhambugiro na ka ana. Unya sa dihang mahambugiro na ka, mao na nay time nga dili na nimo mabati ang presensya sa Dios. Mulayo ang Dios sa taong mapahitason. Timan ang atong gibasa nga kontra sa Dios ang mapahitason apan maghatag sa grasya sa mga taong mapaubsanon. Kung unsa man ang kalisod nga imong nagian, kung unsa man ang imuhang kanang kadato, kaharuhay, kadagaya nga imuha karong nasinatian, palihog ayaw kalimti ang imong pagkamatinud-anon. Kay di gyud mo bulag ang pagkamabobsanon sa panahon magpabilin kang matinud-anon sa Dios. Hinumdumi, trabaho sa Dios ang pag-usab ug pag-amping sa atong kaugalingon. Ang yawi ra gyud anang tanan mga kaigsunan kabalo mo unsa ang pulong pagkamatinud-anon. Tan-awa ra gud si David. Si David miingon siya nga, o Dios, matinud-anon kani atong matinud-anon kanimo. Apan og maayo kani atong hingpit. Kanang pulong matinud-anon makit-an na sa oras. Doon na gyud kay oras para ni Lord. Doon na kay adlaw para ni Lord. Ang adlaw Domingo, bisag unsa ka kabisi, kung imo gyud nang gigahin para ni Lord, hinumdumi ang grasya sa Dios, ang pabor sa Dios,
dili na mubiya sa imong pagpuyo sa imong Pinoyanan. Pabor sa Dios, panalangin sa Dios. Siguro kaniadto kanang imong gigunitan mo ingong kang kulang, pero karon naa ka sa grasya sa Dios. Ang gamay nga salapi nga imong gunitan, dili na nimo mahurot. Moabot na pod ang panalangin sa Ginoo. Mura bag ko nang kanang mangumaka, kanang tao nga naa kanunay ang pabor og panalangin og grasya sa Dios. Nga manguma, naa say ani, na po say anihonon ang ihang giani wa pa mahurot. Pero kung walay pabor o panalangin sa Dios, wa pa gani anihonon, nagpugas pa lang ka, pero wa na kay makaon. Pero kung naa kanunay ang pabor nimo sa Dios, mga kaigsunan, dili hutdan kas panalangin. Pero ang iyawi ana, suginlan ko kamong tanan, kanang pulong pagkamatinud-anon. Ang pangutana mga igsoon mao ni, matinud-anon ba ka? Matinud-anon pa bata sa panahon nga gibless ta ni Lord? Dunay mga tao, mga kaigsunan nga grabing bisyosoha. O niya, ning dangop sa simbahan, gitabangan, perting mapaubsano, grabe pagka mapaubsanon. Giayo ni Lord, gibag-o ni Lord, gihatagag posisyon, trabaho sa simbahan. Oy, nanghambog man. Usa sa mga kinaiya sa kanang hambugiro nga kinaiya, kanang imo nang gamiton ang imong nakatunan pag kontra sa tao nga nagtabang nimo. Pagkontra sa tao nga gipadala sa Ginoo nimo. Munang bantayanan kaayo ni kung nag-alagad ka sa Dios, ang imuhang kanabitawng, ang imuhang kasuko, ang imong kalagot, nahatag nimo sa tao nga nagsakripisyo nimo aron ka makaalagad og Ginoo. Say buti pasabot, kung nangalagad ka nga duna kay kalagot o kasuko sa imong pastor, sa pastor nga naghago og nagsakripisyo nimo, ang gipakita ana, wala na diha nimo ang pabor sa Dios. Munang kung mga lagad ka sa Ginoo, kung doon naman kay mga dikil sa imuhang pag-alagad, like example sa imong pastor, kung mahimo before ka mo adto og laing simbahan, pangayog pasaylo. Kay nagsakripisyo na sila, ug naghago na sila kaniadtong tua pakas kalibutan. Unya gisulayan ka sa Ginoo para damor ka niyang grasyahan. Munang kung nag-alagad ka karon sa Ginoo, gidasig ka sa Dios nga pabilin sa pagkamatinud-anon sa Ginoo. Ayaw og pagtipig og kinaiya nga sama ni Satanas. Kanang ang iyahang gusto, ang iyang nakatunan, iya dayong ikupitin siya ni Jesus Christ. Ang iyang nakatunan, ang iyang kahibalo, iya dayong ipangumpara ni Jesus Christ. Iyang ipangumpara ngadto sa Dios. Gamiton ang pulong sa Dios para alkontrahan ang Dios. Usa sa mga kana bitawng makapaguba sa pag-alagad sa tao, kanang pagkagarboso. Number 1 nga makapalaglag sa tao kining pagkagarboso. Una sa tanan, dili na maminaw sa tambag sa Dios. Pero ang taong mapaubsanon, never na siya nga biyaan sa Dios. Dili og dili yun na biyaan sa Dios. Di na niya kalimtan. Kay duol kanunay sa kasing-kasing sa Dios ang mga taong mapaubsanon. Pero usa sa mga pangutana, unsaon man aron mapabilin nga mapaubsanon? Timan kanang word pagkamatinud-anon. Ang adlaw nga para sa Dios, para gyud na sa Dios. Ayaw gyud kana bitang hikawi ang Dios sa adlaw nga para niya.
adlaw sa pagsimba, moadtog yung kag simbahan. Munang moingon ko nga ang tao nga moadtog simbahan, mabag-og yun na. Kaysa tao nga dili moadtog simbahan, kuli kay nang mausab. Bisan unsa ang imuhang mga naagian nga mga pagsulay, or unsa may imuhang mga giantos karon, ang sikrito mga kaigsunan, ang pagdangop ra gyud sa Dios aron makalingkawas ka. Ang sikrito ra gyud bisan unsa nga mga kalisdanan nga imo karong nasinatian or imo karong gibati, imo karong nakit-an, ang sikrito ra gyud ang pagdangop sa Dios. Diha sa pagdangop sa Ginoo, ayaw kalimti ang pulong matinud-anon, kay ang pulong pagkamatinud-anon kanunay manggug kang mudangop sa Dios bisan kung walay mga pagsulay. Ang pulong pagkamatinud-anon buot ipasabot ana, dili ka kalimot sa Dios sa bisan unsang sitwasyon. Kanang pauswagon ka, padatuon ka, kanang word padatuon na ana sa Biblia. Ingon si Apostol Pablo, ang tinuod nga dato kontinto nas mga butangan na niya. Buti pasabot, wala say butang giapas, pero gigukod sa butang. Ang butang mo'y nag-apas niya. Dunay mensahe si David, no? Ato di nga tan-awon diha sa Salmo. Sa Salmo kapitulo 34. Ako ni nga ablihan ang ato ang Biblia. Unya ingon dinhi sa 19, daghang kalisdanan ang antuson sa matarong, apan luwason siya sa Ginoo gikan niining tanan. So diha giklaro mga kaigsunan nga ang tao nga kanang word matarong naghisgot na sa kinaiyang matinud-anon. Ang tao nga matinud-anon, maayo, matarong o tarong sa iyahang pagtuo sa Dios, wala magpasabot nga dili na siya ka sinatiog mga pag-antos. Hinuon daghan ang iyahang antuson. Pero timan nga ang tanan nga mga antusonon sa mga matarong dunay solusyon kaysa antuson sa sa taong dautan wanay pamaagi. Ingon din nga naamatuoy mga kalisdanan ang mga tao nga matarong, pero ang pagdasig sa Dios kanunay magluwas ang Dios. Buti pasabot ma-feel nimo na karon, pero ugma ni na nimo na mabati. Kay trabaho sa Dios ang pagluwas sa taong matarong. Trabaho sa Dios ang pagtabang. Muna nga sa akong kinabuhi mga kaigsunan, dunay mga panahon nga mabugatan, dunay mga panahon nga kanang lisod kayo nga kahimtang pagbati. Pero matingala lang pug ko nga ang kalisod pulihan og panalangin. Ang pagsulay pulihan kanunay sa kalipay, kusog nga gikan sa Dios. Nya atong hinumduman mga kaigsunan, kung dunay mga pagsulay, ang ato ragyong ibansay no sa atong kaugalingon, kana ragyong pag-ubos. Ang tao nga naas pagka mapobsanon, kantigong mudawat. Samagod sa atong Ginoong Hesus, anak siya og kanang ingon pagyud ang Dios, kini ang pinangga kong anak, nakalipay pag-ayo kanako, ingon ang amahan. Sa diha nga si Jesus nag-antos og nakakita siya nga sa mga antusono niyang agian, nihangyo sa amahan. Amahan, kung mahimo, kuha kining kupa sa mga kasakit, apan ang imong pagbuot mo'y matuman. So diha giklaro nga ang tao nga mapaubsanon sama ni Jesus Christ nga bisan siya Dios, wala siya magpabiling tupong sa Dios, matud pa ni Apostol Pablo sa Pilipos 2. Iyang kabuton ang kanang pagpaubos.
usa sa mga gipakita sa batasan sa pagkamaupabsanon kanang kantigong modawat sa panahon nga dunay mga pagantos. Kung duna kay mga giantos sama sa relasyon, sakit, kawaladon, hinumdumi ka ng tanan, nakita sa Dios. Walay kahimtang o kanang na sinatian nato sa kalibutan nga wala makita sa Ginoo. Ang tanan nakita sa Ginoo. Pabilin ra gyud nga mapaubsanon. Unya aron maghari kanunay ang pagkamaubsanon, ayaw kalimti ang pulong pagkamatinud-anon. Bisan kon naakas kalisod, ayaw kalimti ang simbahan. Musimba gyud ka sa Dios. Bisan kung naa kay mga pagsulay, ayaw na himo ang rason nga di ka kasimba. Ayaw himo ang rason ang mga gipang-antos samtang nag-alagad ka. Nga ayaw himo ang rason nga di ka kasimba, hinuon ipadayon ang pulong pagkamatinud-anon. Diha sa Salmo 51 versikulo 17 nag-ingon dinhi, ang halad ko o Dios mao ang espiritu nga mapaubsanon. Dili mo isalikway o Dios ang kasing-kasing nga mapaubsanon og mahinulsulon. So nindot kaay dinhi mga kigsunan nga ang Ginoo nag-ingon gyud nga duol gyud siya sa mga tawo mapaubsanon. Gani iyang giklaro didto nga maghatag siya grasya sa mga taong mapaubsanon. Dili kinahanglan mga kaigsunan kana bitawng lisod-lisuron nimo ang imong kaugalingon. Dili na kinahanglan nga imong lisod-lisuron imong kaugalingon nga mura bitaw og kanang moingon ka nga saon taman maura man ni gihatag ni Lord. Ang imong ra gyud nga kana bitawng mura kag napugos lamang gug ka ana kung imo nang ilitok kana moingon ta nga saon taman sagdi lang. Murag kontra gusto ang imuhang pagdawat. Ang imong buhaton mga kigsunan, kanang word mapaubsanon, dili nimo kalimtan ang pulong pagkamahinulsulon. Kanang pulong pagkamahinulsulon, nga gisgutan ni Apostol Pablo, kinahanglan nato ang gitawag examination, evaluation. Atong evaluate ang atong kasing-kasing, atong eksaminehon ang atong kasing-kasing. Kung wala bata makasala, wala bata mubulag sa Ginoo, wala bata maluya, or wala bata kahimog dili maayo, wala batay pagbati nga makapalayo sa Dios. Kinahanglan gyud na siya kanang dili man gud ka pwedeng maghinulsol mga kaigsunan nga mura og kanang uga. Moyong ka nga, Lord, pasaylo ako sa mga sala nga, murag na apay sala nga, mabuhat pa na ako sa unahan. Imo na siyang eksaminon ang imong kaugalingon. Doon na ba kay nahimo nga sala sa imong isigataw? Doon na ba kay nahimong sala diha sa imuhang mga binuhatan, sa imong mga pinulungan? Imo nang eksaminon. Unya, ayaw gyud og ikumpiyansa ang imong kaugalingon nga imong itandi sa kinabuhi sa mga tao nga nas Biblia nga kanunay naay sala, sama kang David, sama kang Solomon, nga kung imong lantawon pukan gyud sila. Bintaha lang si David mga kaigsunan kay nakabalik pa siya, pero si Solomon after sa iyahang kinabuhi ingon nga hari, nahimong nabahin na pikas ang gingharian sa Israel. Na ay gingharian sa Israel o nahimong gingharian sa Juda. Unya, sugod sa human sa paghari ni Solomon, kanunay na ay mga gubat. Unya, ang mga nagdumala sa gingharian sa Israel, gingharian sa Juda, kung imong lantawon puro na mga daotang mga tao. So muna nga kon ang ato ang kinabuhi, dili nato eksaminon, dili nato
kanang susihon mga kaigsonan ang mahitabuan na dili ta kabantay, unya dili pud ta ka hinulsol sa gikinahanglan nato nga isurrender nga to sa Dios. So importante gyud before ta matulog ato gyung susihon ang atong kaugalingon. Unya ayaw gyud og tuguti nga ang imong eksaminon ang dili noon imong kaugalingon. Ang imo na noong kaila higala mao na nooy imuhang ibutang si una nga moingon ka nga before ka matulog bati ag ito sa batasan. Ayaw hilabdi ang dili nimo kinabuhi samtang naa ka sa gitawag ni undergo kag examination sa imong kaugalingon. Ayaw ikumpara ang imong kinabuhi nga moingon ka nga marang-arang raning ako kaysa ato iyaha. Pero giatiman mapud sa Ginoo. Kung mo examine ka sa imong kaugalingon, ayaw ni itandi ni bisan ginsa. Kay ang mahitabuan na ikaw ra gyapon murag sakto. Ini-examine nimo sa imong kaugalingon, wala kay laing tandian na ang kinabuhi ni Jesus Christ. Mapaubsanon ba ka sama ni Jesus Christ? May nampuon ba ka sama ni Jesus Christ? Naa ba kay kadasig sa pag-ampo? Mao na imuhang buhaton sa pag-examine. Unya hinumdumi kung naa ka kanunay sa pagka mapaubsanon sama ni Jesus Christ. Ang buhaton sa Dios iya kang ipataas. Sa panahon nga aduna kay kasakit, sa panahon nga aduna kay panahon nga maguol ka, sa panahon nga muhila ka, hinumdumi masakitan ang Dios. Pero ligunon og kana bitaw ang Dios mismo mo'y maalam-alam nimo. Labaw sa tanan, kung muduol kang mapaubsanon, wala kay laing giludhan kundi ang Dios. Imong gisurrender ang imong kaugalingon ngadto sa Ginoo. Hinumdumi mga kaigsunan, ligunon kaniya. Mao nay mensahe sa sulat ni Apostol Santiago sa kapitulo 4. Nya moatras rata sa bersikulo 10. Ingon diha sa Santiago kapitulo 4 bersikulo 10. Ingon din nga pagpaubos kamo sa atubangan sa Dios, sa atubangan sa Ginoo ug bayawon kamo niya. Importante gyud na dili lagi kapasagdan sa Ginoo. Kung ilho na to atong kaugalingon nga wala gid tay mahimo kun wala siya. Unahon ra gyud nato ang Ginoo. Kinahanglan maunay atong batasanon sa atong pagpuyo sa kalibutan ang hingpit nga mapaubsanon sa tanang panahon. Kung gibless ka, dayga ang Dios. O himua kining instrumento para itudlo nimo sa uban. Ayaw sad ihikaw ang imuhang nakatunan kay maunay gikinahanglan sa imong isiga magtotoo. Ug sa imong pagwali ug pag-share ni ini ngadto sa uban, tagai sila kagawasan kung ila baning ang ikinabuhi ug ila baning kana bitang buhaton. Importante na share nimo ang imong nakatunan sa dihang nag-alagad ka sa Ginoo. Mao nay imong makit-an diri sa ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ang gibuhat sa Dios akong kinabuhi, wala na ako itago. Kay nagtuo ko nang inahanglan sad mo niini. Ang tinuod, kung maghari kanunay ang Dios sa atong kinabuhi, kana bitang iyag yung ipasinati ang iyahang panalangin. Usa sa ako ang mga pagdasig, kung unsay imuhang nasinatian karon, ayaw kalimti ang pulong pagkamatinud-anon. Nakasinati man kag mga kasakit, nakasinati man kag mga kalisod, mga problema, or nakasinati na amang karos kadagaya o panalangin. Ayaw kalimti kining pulong pagkamatinud-anon.
Kay dili gyud na mo biya mo bulag kanimo ang kini ang mapaubsanon. Kay ang tao nga matinud-anon, hinumdumi matinud-anon ang Dios nga magpuyo, muhari, magtudlo, mudumala sa atong kasing-kasing. O niya magpabilin tang mapaubsanon og ang pabor og grasya sa Dios kanunay natong masinatian karon og sa malabot. O niya pagkikuyog pod sa mga taong dili hambugiro. Ayaw pagkikuyog anang mga tao nga mapahitason. Kanang walay relasyon sila sa ilang pastor. Ayaw mo pakikuyog ana. Kanang nikopitensya sa ilang pastor. Ayaw mo pagkuyog ana. Kanang mga tao nga dunay giilang pastor nga nag-amuman nila mo nagiingon nga ilan ang gibuhat dili sa pastor kundi ni Jesus Christ. Nya never og never na nga kalimtan sa Dios. Ako moingon, bless kayo ka. Bless kayo ta nga gitudluan ta sa Dios sa pamaagi o sikretong pamaagi para ang pabor ug grasya atong masinatian karon og sa malabot. Dangop ra gyud sa Ginoo. Ayaw pagdangop ni bisan kinsa. Dangop ni Jesus Christ. Unya tuohi ang giingon ni Jesus. Duol kamo kanako kamong mga taong gibugatan o gikapuyan sa inyong gipasaan kay papahulayon ko kamo. Wala magpasabot nga mamatay ang tao. Kundili ang kalisod, kabugat, mga problema, mga hanaw. Mupuli ang kalipay. Mupuli ang kalinaw. Mupuli ang kadagaya. Saad na sa Dios og dili gayod kaniya pakyason. Dalaygon ang Dios magapanalangin kanimo. Kanako kanatong tanan sa mga minsay nga atong nadunggan sa atong panag-uban. Unya ayaw kalimot mga kaigsunan, ingon nga kita magtutuo Kristohanon niining atong nasod nga Pilipinas. Ako kamong pahinumduman ug atong dasigon kanunay itong kaugalingon ng uban. Dili nato kalimtan, dad-on nato kanunay ang atong nasod. Labi na sa sitwasyon karon nga sa kinabuhi ni ato nga mahal nga Pangulo si Roa Rodrigo Duterte sa iyahang kahimtang o sa mga Duterte o sa mga Marcos family. Kay duhara man ni kapamilya mga kaigsunan, duhara ka klaseng apelyido nga ampinganan sa tong panahon. Ang side sa mga Marcos ug side sa mga Duterte. Ang akong nakita mga igsoon mao ni ang atong nasod nagkinahanglan og mga pag-ampo. Labi na gyud sa sitwasyon karon sa kahimtang sa ato ang kanhi Pangulo si Roa Rodrigo Duterte nga naa karos dahig. Labi na sa iyang kahimtang ato ang iampo mga kigsonan nga dili utugot sa Ginoo kining gubat. Kaya akong nakita nga dunay gubat nga mubuto. Dunay gubat nga ako ang nakita mga kaigsonan nga mahitabo sa Pilipinas. Wa ko kabalo kung espirituhanon nga gubat ba ni. Wala sad ko kabalo kung literal ba ni nga gubat. Ang akong nakita mga kaigsonan sa ako nga damgo
nga dunay gubat. Pero usas ako ang idasig sa akong kaugalingon og diha kaninyo ang pamaagi sa Ginoo nga kanunay natong iampo nga atong mahal nga nasod, ang nasod nga Pilipinas. Dili nato kalimtan sa panahon nga mag-ampo ta. Kung nag-ampo ta sa Ginoo para sa atong pamilya, nag-ampo ta para sa atong simbahan, dili nato kalimtan nga ato usad nga iampo ang ato ang nasod, labi na sa pagdumala sa mga Marcos o kining gitawag pagdumala kanhi sa ato ang Pangulo si Rodrigo Duterte. Usa ka kita mismo nakakita magyud ta sa sitwasyon kaniadto sa pagdakop ni kanhi mahal natong Pangulo si Duterte. Even ikaw ug ako masakitan gyud ta. Unya bantayanan ra gyud kaayo ni kon dunay kana bitawng ang tao matapos mangyod sumala sa mga akong nadunggan nga hinay na ang kanang kahimtang no Duterte. Unya wala po ko kabalo kung unsay gipadayag sa Ginoo sa inyo ha, kay mao magunay gi sugilon sa ato ang Ginoo pinaagi sa wali ni Apostol Pedro og sa panagna ni Propeta Joel nga moabot ang panahon nga ang mga tao nga dunay balang espiritu makakikita og mga panan-awon, magdamgog mga damgo para pagpasidaan o pagpangandam sa mahitabo sunahan. Ako nakita nga moalsa na agyoy gubat nga mahitabo. Pero kining tanan naara gyud sa Ginoo ang pagbuot. Ang ato ra gyud ihangyo nato sa Ginoo tanan. Nga kalinaw, kahapsay og pagdawat ra gyud. Naabitaw ang pagdinawatay sa mga Marcos og sa mga Duterte. Naampitaw ang pagdinawatay. Nga naagyod ang hatagan sila kasing-kasing nga naikonsensya labi na gyud sa mga Marcos. Atong iampo atong presidente nga kana bitong lamdagan siya og ang tanan nga mga labi na sa ato ang Senado, sa DILG, sa Ombudsman, ato nang kapadayon natong iampo, padayon natong ihangad sa Ginoo. Wala imposible sa Ginoo kay iyan ning giablihan nga pamaagi nga pagampo mo samahan og ihatag niya kanato. Ato ang dadon sa mga pagampo mga kaigsonan ang ato ang nasod og kung doon naman tayo mga time sa pagampo sa ato ang kaugalingon des pamilya, ako rang ipahibalo ninyo og pagdasig nga ayaw ninyo kalimti ang nasod sa Pilipinas na ginhanglan gyud na sa atong mga hangyo ug mga pagampo sa Ginoo. Kay sa ako ang nasinatian, ako ang maninggi dili lang nasinatian, ako ni siyang kanang itagaan og panahon sa pagpamalandong niini nga kung naay gubat nga moalsa o mubuto sa atong nasod, may posibilidad nga magmarsyalo. Unya kuyaw kay na siya. Sumuna nga nihilak yung ko anak kay dili lang kay pila kalibura ang maapektuhan ng mga tao atong mga kabataan. Dili sayon kon maunay giatubang karon sa atong nasod. Actually, sa natabo sa atong nasod karon kana bitawng dili taangay mga tulog, kumbaga kanang word dili angay mga tulog, buti pasabot dili nato ikumpiyansa
Labi na gyud sa ato ang pag-ampo, pagsimba sa Dios. Sama sa panahon sa mga Israelita nga kanunay silang nagmulo, nihangad sila sa Dios, ningsampit sila sa Dios. Nya dito sa Exodus mga kigsunan, miingon ang Dios, nakakita ako sa inyong mga mulo, mga pag-antos. Sa atong sitwasyon karon dili pa man tuod nato ma-feel kana bitang kalisod. Pero usa sa akong nakita sa kaysaysayan, dili lang sa ubang mga nasod kundi sa ato ang Pilipinas kaniadto dunay gubat. Makaluluoy gyud ang mga bata, makaluluoy ang mga babae, makaluluoy tang tanan. Pero kining tanan mga kaigsunan na aragyod sa kamot sa Dios. Ang ato ihangyo sa Ginoo nga pugngan niya ang kagubot, pugngan niya ang gubat. Kay hinumduman nato diri sa ato ang nasod nga Pilipinas, dunay mga kanang kung nagtuon ra gyud ka sa kasaysayan sa Pilipinas, dunay mga silent nga mga sundalo kanang moingon ta nga mailhan ra nimo sila, makita na nimo sila kung mugawas na. Ang ato ang kasundaluhan like PNP, Army, mga kaigsunan, maura man ay kasagaran nga makita nato sa dyaryo. Pero kung imong lantawon ug tun-an nimo ang kasaysayan sa ato ang nasod nga Pilipinas, doon na siya ay mga nagkalain-lain nga mga grupo nga dili nato makita. Munay ato ang iampo mga kigsunan, dili mga espiritual nga kaaway sa atong gobyerno. Wala lang sila magpaila. Kabantay mo sa pagbuto sa Marawi sa una, nga hapit sila makaso diri sa Bohol. Isa gibandilyo, isa na po sa social media, nagsugod na ang gubat. Muna nga kitang mga Kristohanon, ang giingon sa Biblia, kita mo'y asin, kita mo'y kahayag. Dili na to undangan pag-ampo ngadto sa Dios ang atong nasod nga Pilipinas. Kitang mga Kristohanon maghiusa ta. Usa sa mga nakapadisturbo sa trabaho sa Kristohanon, kanang pagkawalay panahon sa Biblia, mas nihatag silag panahon sa mga nagpakapropeta. Nga ikaw ug ako, ning tuon na maunta ta nga naa nato ang balang espiritu. Ang balang espiritu maoy mo hatag og mensahe. Mao bitaw na niingon ang propesiya sa Joel nga giwali ni Apostol Pedro diha sa buhat kapitulo 2 nga moabot ang panahon nga ibubo sa Dios ang balang espiritu ug ang inyong mga anak babae lalaki magsulti nas mensahe sa Dios. Ang inyong mga batan-on makakita nag mga panan-aon, magdamgo nag mga damgo. Og ako nagtuo nga kanang mga mensahe sa damgo ug panan-aon, wala na mahitabo nga way kapuslanan. Dako kay na siya gamit sa atong panahon kay maunay gamitong instrumento aron ikaw ug ako makapangandam sa ingon, makaambo ta sa angay natong iampo sa atong nasod nga Pilipinas. Ako nagtuo nga pipila siguro nato nakakitag mga panan-aon, nakakitag mga damgo. Kaysa ako lang na kita mga kigsunan, doon na say gubat. Pero mo na ako ang atong iampo sa Ginoo nga pugnan sa Ginoo sa atong panahon. Pugnan sa Ginoo kay dili sayon ang gubat. Mumahal ang tanang produkto kay mahimong kontrolado man ang tanan nga area. Tanan nga area. Muna nga mag-ampo ta sa Ginoo. Dili lang niining takna kundi sa tanang panahon nga moduol tas Ginoo. Dadon nato sa pag-ampo ang atong nasod. Mag-ampo ta. Ayaw kalimti ang pagkamapobsanon. Mauyawi sa grasya o pabor o panalangin sa Ginoo. Paubos lamang.
Amahan namo nga Dios ang makagagahom, nagpasalamat kami sa imong pag-atiman kanamo. Sa mga pulo nga amo karong nadunggan, mga pamaagi nga amo karong nakatunan, naghatag ka namog paglaom, naghatag namog kadasig, nagtudlo ka namo sa pagpabilin diha sa imong mga saad, sa panalangin nga imong giandam alang kanamong tanan. Salamat nga wala mo kami hikawi sa mga pabor ug mga panalangin nga imong giandam. Amo gayong tuuhan nga amo ning masinatian. Padayon usab namong gihangyo ug gipangayo kanimo nga imong panalipdan og pugnan ang bisan unsa nga mga kaguliyang sa among nasod. Bisan pa sa pagdumala sa amo ang Pangulo Marcos, bisan pa sa tanan ng mga departamento sa among gobyerno. Amahan Dios nga makagagahom sa tanang nangulo niini, sa tanang mga leader, Ginoo. Wala gyud imposible nimo. Amo karong gihangyo ug amo kang gipangayuan sa among gikinahanglan sa among nasod. Amahan, ilid sila. Among gipangayo nga imo usab silang tagaag higayon nga hinulsol, makapangayog pasaylo kanimo. Og niya kami, O Dios, nangayo kanimo kapasayloan sa among nasod nga Pilipinas. Nga imong baguhuon, Amahan, imong limbyuhan, dili sa gubat ka pamaagi, kundi sa imong gugmag grasyag kaluoy, nga naa kanunay ang panag-inuliay, pagsinabdanay. Amahan Diyos sa makagagahom, among gipangayo ang imong kaluoy, among gipangayo ang imong gugma, nga imong ipabati, Ginoo, sa among nasod nga Pilipinas. Labi na sa nahitabo sa duha ka igsuon, ang usas amo ang senador, Ginoo, nga igsuon sa among presidente. Lord, i-bless, Ginoo, ang among senador Amy Marcos. I-bless, Lord. Amahan Dios nga makagagahom, i-bless, Ginoo, ang duha ka mga nagsuon nga doon na sila'y panag-uliay. Doon ay reconciliation nga mahitabo ug wala gyud ni imposible kanimo. Salamat, Amahan, nga imong ampingan o tipigan ang among nasod nga Pilipinas. Imong pugnan ang kaguliyang. Amahan Dios nga makagagahom, niya kami nagpaubos sa among kaugalingon diha kanimo. Uban sa akong mga kaigsunan nga naa karon silang Pinoy-anan, kinasing-kasing namo nga gihangyo ka nga imong panalipdan ang among nasod nga Pilipinas. Kung nasayod kami nga namati kakanunay sa among mga hangyo, nasayod kami nga namati kakanunay sa among mga pag-ampo kanimo. Og salamat, Ginoo, sa imong pagtubag kanamo. Salamat, Ginoo, sa imong pag-atiman sa among mga pag-ampo o paghangyo kanimo. Og among gideklarar ang panalangin sa among nasod, sa tanang departamento, sa 82 ka probinsya sa Pilipinas, sa tanang pangulo niini. We declare nga ikaw nga Dios nga mo'y nagluwas sa among nasod, magpanalipod niini. Among tuuhan, among klimon, ang imong tubag, pinaagi sa ngalan sa among Ginoong Hesukristo nga among maluluwas. Tanang Kristohanon magingong. Amen o gamin. Usa sa ako ang nakita nga bati nga sinyalis kana bitang pagbangga ni Aimee ug ni BBM. Dako kay na siya nga kana bitang dako kay na siya kana bitang ilhanan. Hunay kuan gyud unya, kuan pa gyud kaayo ba? Naa pa gyud sa religious rally. Una nga ako na tuo nga kamo mismo nabugatan niini. Kay ako sama ninyo
nakakita og nakabati usab sa panghitabo sa atong nasod. Dili maayo ni nga ilhanan ang nahitabo karon ni Senador Aimee og ni pamilyang BBM. Salig ra kita sa Ginoo, salig ra. Mao gyud ako ang gibutang sa akong kasing-kasing sa kunona. Salig niya padayon ta sa pag-ampo. Dalaygon ang Dios, magkapanalangin kanatong tanan. Kini inyong suon, Pastor Gideon, manamilit na sa atong programa. Uban sa pag-ingon, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good evening sa tanan. Mag-aawit kanimo Amahan Jesus, magahalad, magapagdahin, mag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah.